Karon palanggaan tagaig bili ang Dios. Tagaig tinguha nga imong maangkon ang Dios imong kinabuhi. Pero adunay dakong kondisyon. Dili ko na nimo kaya ng kunon gawas kung ikaw pinili sa Dios. Wala may igsoon for me bilang preacher of the Lord. Preacher sa mensahe. Wala ko'y desire nga ang tanang tao pasimbahon. Ang akong ipangita, ang tao lang sa Dios. Kaya kung tinguhan ako pasimbahon ng tao, dili ko magkasimba ang tao gawas kung tinawag sa Dios. Ingon sa dili ka mo ang nagpili ka na ako, kung dili ako ang nagpili ka ninyo. Dili ko na ako'y nagpili ka ninyo, kung dili ang Dios may nagpili ka ninyo. Kung sa tinguhan ninyo, nga kamo pinili sa Dios, pinaagi sa pagkinabuhi sa mensahe. Wala may igsoon nga dili sa Biblia, dili ko pwedeng ingnon ko sa katao na waiting ko for the raptures. Waiting siya sa raptures. Musulod siya sa kinabuhi apa di makita ang kinabuhi ni Kristo. Bakakon nga tao. Tungod kay dunay rules and protocol. Ingon ang Biblia, ako tinuod ka tanong nga baras. Kamo ang akong mga saga. Ang saga nga dili mamunga, kini pagabuton. Unsa ang bunga? Dili ka ng bunga sa ministriya, imong nakabig sa kanila mo'y bunga. Ang bunga, mao ang kinaiya ni Kristo nga makita niya nimo. See, ang bili ni Kristo nga nagtago sa imong pagkatao nga naa ka. Moningon siya, wala ko mualis kalibutan nga ginatanaw na ko ang gawas sa tao. Wala ko magatanaw sa gawas, kundi nagatanaw ko sa sulod. Why? Because ang unod nga kinaiya, ang unod may igsoon nga lawas, nangandoy sa iyo tanong kinaiya. Apan ang espirituhanong tao nga nagapuyo sa lawas, nangandoy sa langit dong kinaiya. Say, og kana mo'y gipangita sa Dios. Wala siya mangita sa kalibutanong butang, nangita siya sa langit tong tao. Malayon siya ang akong karnero, makadungog sa kuntingog, musunod ka na kung manduan ko sila. Kita sa to sarili, until today, magpadayon to sa pagpamantalon, nga nakadungog na sa mensahe, nagdawat sa bautismo, nagpadayon sa pagpangarios, nagpadayon sa pagpangyatik. I tell you frankly, ayaw ko ingna, ug ayaw ko papadayon ng pagsulti, na basigula mo'y bahin sa Ginoo. Sa iyo niya, ang akong mga karnero makadungog sa kuntingog, musunod ka na kung manduan ko sila. Ang pagkadungog mo sa mensahe, mo ang tinuod kalipay uban sa pagkinabuhi. Ang pagtuon nagigkan sa madungog, o ang madungog mo ang pulong sa Dios.